Hello kabisaya, naata karon diri sa Chawang. Ang akong purpose nag-anhi dinhi kay magpalita og chawang. Butangan og kanon. Butangan siya kanon. Size L siya. Kay ang chawang sa akong husband nag-crack na siya, kailangan palitan nato siya og bag-o. Para mamili ta. Ano siya ang mga design. All design. Kini siya nga size, small size. Mo siya ang pang lady. Pang lady size. Direta sa mga big one. Mo ini siya ang size L for the boys, for gentlemen. Asay nindot ani niya kabisaya? This one or this one? Pili ta. But I choose is this one na lang. This one na lang atong paliton. Okay? Nanatay napili. Ato ni siyang paliton. Karon ato ni siyang ternuhan og chopstick. Hindi tag chopstick. Hindi tag asang chopstick. Okay, hindi tag chopstick. Ara! Ara. Okay. 698 ang isa. Okay. And then, naapod siya ay sale. Wala na din. Nice. Mabuak. Ternuhan na to siya. Uy, naipagpag. Okay. Butang sa nato ni siya din. Okay. Oh, napoy nindot. Oh, 300 yan only. Mas makasave ta ani kaysa atong 698. Okay. Be practical. It's only at 300 plus 500. Oh. Wala lang tak-abot sa 1,000 yen. Okay, get. Gusto na ko ni siya o pang tempra. Pang prito sa manok. Dili po siya kasog mantika o di po magtalsik-talsik. Nice. Gusto po na ko siya i-get. Okay. Paliton kaya nato ni siya. It's only 980 yen. It's about 400 pesos. Sa peso nato sa Pilipinas. Okay. Beautiful, nice. Pangyakini ko. Ayan. Takoyaki. Price niya is 1,980. Almost 900. Then a small one for 2 people. Mapo din yung price, 400 pesos. Ito for family, pandaghanan na siya. Na ako namiina ni sa balay. Next time vlog na to siya, how to make takoyaki. Ay, ang atong items mabili. Okay. Ayan, mga bread toaster na ni siya din. Rice cooker area. Small one. For 3 to 4 person siya nga size. And this one. Ayan.
Rice cooker. Sorry tamo din ha. Okay. Vacuum cleaner. Ayan, sale. Ang sale part, wala na, naubos na, nahurot na siya. That's the price. 3,480 only. Kaya naubos na. Oh my God. This one is 19,800. Hapit na siya magduha kalapad. 8,000 plus. And this one is 3,480 only. Naasa kwarta nato na 1,400. Ayan, outlet sale. Pantog na hapit na hurot. Oh, nahurot na yun siya. Wa na nahibilib do harapod ka buo. Sold out. Okay? Dirita sa ano? Fry pan. Oh, no need oil. Yung mga IH ni sila. Yan. Dagantag makita o yan. Heater. Because padulong na ta sa winter, kailangan na pag-heater. Kabisaya. Yan. Portable heater. Para dili magtuskig ang ato mga kamot o katiilan. Ay, init na siya. Wow, init. Naka-on siya. So, 5,480 yen. Tunga sa lapad, nasa 2,000 almost. Yeah, kainit. Murag kailangan na mo ni sa balay para kay nanay sa iyang kwarto. May mother-in-law. Kay mother-in-law. Kay dili sila ng gas. Kani siya butangan na to ni siya o gas. Kini siya, need pa ni mo na siya butangan o gas. On this one. Kailangan, butangan na mo na siya gas. Kasi nga lang, nay-amoy. Mag-amoy gas siya. Sapod, siyempre tigulang na sila. Hadlok tag masunog, kay matarog. Kaya, kailangan na lang nila electric na lang. Electric portable stove. On and off lang taan. 2,000. Anyway, sunod pa dito na to ni siya. Ito ni siyang balikan. Yan. Na ito colors na ay black or white. But I like white. Kasi malinis. Tingnan. Naapoy lahi og design. Inanipod siya. Pataas. Inani siya. Taas siya. Dako siya. Taas siya. Isa kalapad, 10,800. Katunga siya presyo atong isa. Okay, yan. Ato na siyang balikan, pero as of now, kinisa atong paliton. Kinisa atong bayadan. Regalo ko kay hubby. Okay, naapo siya pataas. Siya pataas. Very affordable. It's 2,980. Pang bata lang siya, pang study, sa tiil. Para lang siya sa tiil. Napay something very very cute this one. Kasi magamit ani. Para lang na siya sa tiil. Para siya sa mga tiil. Butang sa ilalim sa lamesa o something sa toilet. Sa loob sa toilet. So cute. At na ay pang saucy, pang sosyalan. Yan. Electric lang na siya kabisaya ha. Dili ta pwede magbutag apoy ani. For ano lang ni siya, for interior sa sala. Yan.
plastic. Imitation lang ang sasulod niya, pero ano lang, dili na siya mag-apoy ha. Something like that lang. Something like that. Na magpormal lang siya apoy, pero init siya. Init na siya. This one, ignorante ko ani, I don't know what is this. Yan, pangsala ni siya. Kaso nga lang, dagag mga benefits. Ano yung benefits? Sasala na siya. Para sa mga bacteria, like this. Pamagang sa mga wheels. Lalo na kung naamoy mga pet sa sulod sa balay. 44,800. 44,000. Ako naman siya nga kwarta. Uy. Nasa mga 20. At ano siya i-total on niya. Compute. Yan, 44,800. Hapit na sa 5 kalapad. Pero na yung mas barato. 23,800. Wow, nice. Pero sa balay na namihi mga heater. Kaso nga lang, si nanay lang medyo wala. Si Lolo ano siya, kotatsu. Ini nainani sa balay. But I like this one para kay mother-in-law. Bye! Mangita ta, magbayad na ta. Magbayad ta ka Bisaya. Where? Ayun, over there. Over there. Da-da-dan. How much this one? Da-da-dan. Okay na lang. Bayad, cashier. Bye-bye. Follow the rules. Social distancing. And we bayad na ta. Thank you. Hi. Kabisayan, abot na ta sa balay. Ug karon i-surprise na to si Dana, si Habi. Unsa reaction niya sa iyang bag-ong chawang og hashi. Ayan, surprise na to siya. Otosang, surprise! Atarashi katikita. Do ka na, yorokobo ka na. Akite kudasai. Kinita ka na, iro wa. Bisaya, oh. Na-like niya ang chawang ug ang hashi. Good? It's only sambyakwen. Okay? You say thank you. Salamat po. Thank you. Okay, na siya chawang unya kabisaya nindot ng iyang mailisan na tong iyang pangag. Okay, bye-bye. Okay, nice. Bye. Say bye-bye. Bye-bye. Ako si Inday Bisaya. Thank you for watching. See you on my next vlog. Ako si Inday Bisaya. Thank you for watching. See you on my